So, kipoy. Kipoy, mga kamagic. Maalala mo kaya? Yeah. Dili niya punta tanaw ni Maritso, no? Hi, Kinik. Lag na po mi, guys! Kayo, Nick. Kapoy dili. Ha? Kapoy dili. Okay lang yun. Aw. Hala ka na. Nano na lagi siya. Sagbot. Wala, ginagugo. So mga ka-magic na siya yung mga tanom nga balanghoy. Nakadiad ko magic, ay. Yeah. Kainit mo ito eh. Okay na tapo. Tuwid na ka mo. No? Ha? Tuwid na. Dugay na. Magwanyo na. Yeah. Ito na kabalik. Atong mga malasma din eh. Baka dumami. Expect tomorrow there will be another Kumpol of melasma. Again, readiness ba nga ready? Kier Kalyana Cold Spring. Jim Laxas Rendezvous. spell rendezvous. Kuha na lang. Kanang setting na lang. Setting na lang. Hello mga ka-magic! Another adventure. Yeah, wapay ko naman upload na unaan na pod. Bawal sulod dere. Nanangit na po kami kay Sir Itim Tereses. Ay, dito na itong nangit. Mga ka-magic, bawal na dere kay naan na siya ay nagprenda. So, kami na nangit na niya. Let's go. Kumaya siya ang new venue, mga ka-magic. Uy, nalaom siya do. Look. Nangita dito, nagtanaw. Nagtanaw siya. Ha? Nangita.